Welcome to E&M Agri-Ventures. Importante ba ang kidding guide? Unsa man ni siya? Sa among gamay nga goat farm, mao kini siya ang gitawag na mugsumbanan or listahan sa mga vitamins ug tambal para sa among gagmayng kanding. Gikan sa unang adlaw ngadto sa ikunobinta ka adlaw nga pangindaron o palutas niini. Dili na mo makita kung unsa kadaghanon nga vitamins nga among gamiton para sa gagmayng kanding. Sama sa iron, DCM, EDE plus selenium, B-complex o albendazole. Makita po diri kung unsay gamiton nga tambal inig human og dihorn kung mag-dehorn me. O kini ang usa sa mga sistema nga among ginabuhat para dili na mo malimtan kung unsang klaseng vitamins ug tambal ug ang gidaghanon niini. Sa ingon nining pamaagi, dili na may maglisod og hinumdum sa mga vitamins ug tambal nga among gamiton. Namugna kini base sa among research sa kung unsay angay buhaton sa gagmayng kanding. Bisan og gamay pa nga among mga kanding, amo ning gihimo nga sistema kay natan-aw namo nga dako kayo ni katabang nga mahimong himsog ang pagtubo sa among gagmayng kanding. Hope nga namoy nakatunan nga ginagmayng idea unsa ang pag-improve ang atong mga pangandingan. Thank you for watching. Happy farming!